Unsa din? Muni dawis da tre. Dawis sa dia. Ah. Ako padong nito. Dira mag kwarto na ko dire tanaw sa kwarto. Nay kwarto ni mo dia na. Amo ni mga muni kwarto ani. Ha? Tatalo ta kwarto ni father. Ano ta sa kwarto ni father? Nandito dong oh. Marag dawis na diha dong. Na kwarto ni father ni. Nata sa likod sa katedral. Sa kili sa katedral. Muli yung kwarto ni father. Ah, gwapo pala ani mo. Ta duwa ko ni duwa ko ni mo ani ko lapit mo duwa. Muli father sumusot. Itong videohan muli father sumusot assistant. Muli mo kwarto ni father. Mo assistant. Mo bito po niya yung gako muli. Amo PTG. Oh. Bita po kay na TV. TV. Bitaw. Idugay-dugay na sa dito sa ato amo pa dal wala ka kaano na. Ako kadap. So biron. Padel, sama na padel. Uy, grapes. Salamat ka sa padel. Salamat ka sa giyatan. Salamat ka sa dami mo ng videohan. Ano padel? Kayo napita. Simbahan man niya. Kanya na, muling simbahan na. So, likod. Kaya kani mo yung mga Manimba diha. ano mo lapit manimba. Dami po ditong biyaw itong lapit sa ganay bukid sa mga sakyanan. Mingming. Si Mingming. Mo kini ang lugar nga gistihan ni Father Pagpisumusot. Ala. Bibo marinig makuha na mga Napo din eh. Oo. Ano? Buhuli dagang mga siya. Ani? Ani mga on. Murag kananan na Father. Oh. Bitaha na po ani Father kaya doon kuan mga balay sa mga pare ni retire. Oh. Ano ra dito? Gwapo po dani napita pa din. Pagkana man diha. Party ni ani. Dagang siya. May party po. Lami po mga tanong ano pa din? Gwapo mga tanong po.